Magpartner nga negosyante gitulis sa tulo ka mga suspek didto sa barangay Binalew, Dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga suspek kaila sa mga biktima. Samtang nadakpan na usab dayon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang mga sospek kinsa miangkon sa krimen. Sayran ta ang detalye pinaagi ni ining report. Ang mga nadakpan naglakip nilang Leopoldo Hamolin, Jerry Apa ug ang gitumbok nga mastermind nga si JR Palermo. Ahinti sa Bayan Cell ug mga sakyanan nga pulos taga Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagkatubang ang mga suspek ug ang mga biktima sulod sa Cebu City Police Office. Di naghilak nga nangayo og pasaylo si Palermo sa duha ka mga biktima nga makaila og kliyente sa pagpamaligya og sakyanan. Yang kunin ang krimen kay napugos kuno siya tungod sa nasugatang problemang pinansyal. Labaw sa tanan, naggasto na niya ang 70,000 pesos nga gipadawon sa sakyanan. Mangayo di ko pa sa ilo bang. First time di ko buhat yun, promise. Tanang ko, kaulaw ko karon. Dawaton yun ako. Unang-una ka sa imong anak. 2 months old yung mong anak, wang. Imong asawa. Kung saan nila inon sa atong friends ano sa Jensen. Ang duha ka magpartner nga negosyante gikan pa sa General Santos City. Mupalit unta og second hand nga sakyanan sa Sugbo ug nagsilbing ahinti si Palermo nga ila ra usab nga paisano dito sa Jensen. Dihang niabot na sila sa Sugbo, gipasakay sila ni Palermo sa iyang sakyanan padung sa dapit sa car seller. Apan giplano na di ay daan sa car agent nga tulison ang iyang mga kliyente gamit ang duha ka mga kaila niyang gi-hire nga iyang gipasunod sakay sa motorsiklo. Unang giplano sa mga suspek didto sa Dakbayan sa Mandawi himuon ang pagpanulis. Apan nauwahi kuno ang duha hangtod naabot sila sa barangay Binalew sa Cebu City ug didto na gibabagan sa riding in tandem kunuhay o gihimo ang pagpanulis. Nakuha gikan sa mga biktima ang mga alahas ug ang salapi nga mukabat tanan sa mukapin 700,000 ka pesos ug dayon sibat. Aron dili madiskubrihan unta nga siya ang mastermind sa krimen. Giubanan pa ni Palermo sa Talamban Police Station ang mga biktima aron mo report sa nahitabo. Dinhina nabitik sa mga pulis ang naasoyng car sales agent. So sa kadugayon sa kuan sa investigasyon na nilang gipahigayon dito sa Talamban Police Station, mga alas 2 na sa kadlawon bago ni angkon ang kining maong isa sa mga suspek na si JR Palermo nga apil siya sa maong tulis nga nahitabo. So diha dayon nagkandakta og kining follow up no, hot pursuit operation nga nagresulta sa pagkadakop sa duha ka suspek. Si Apa usa ka kanhi gwardiya taga Suong Mactan, Lapu-Lapu City ug si Hamolin sa barangay Paho usa ka kanhi OFW kinsa mitumbo kang Palermo nga maoy nag-hire kanila nga manulis. Na-recover ang armas gigamit sa pagpanulis, mga lahas nga naglagip sa singsing ug mga bracelet ug ang cash nga kapinalang sa 170,000 pesos. Si Palermo ug Hamolin gahi kaayo sa limod. Asa na ang kwartapan si Apa mapasirgarbuhon nga miingon nga iya na nagasto ang iyahang nakuha sa pagluling hayaw. Siya batas kwarta na yata linggo. Ha? Sky the limit ah. Sky is the limit? Oh. Kasi nagasto? Ako. Ikaw? So, yung gasto? Chicks to, inom lah. Tilan? Dagat ko siya lah. Pila man imo nagasto ato? Para bana na kay bunot ra mo nga ana hako pa ya sulbusa. Kamo ko utang sa iyong asawa, sir. 70,000. Gi-hire kanila nga niya nga. Oh, para makabayad pug ko. Gipadayag sa mga biktima, nga ipadaan gihapon nila ang pagsangat og kaso batok sa mga suspek. Dako sa ilang pasalamat sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga waray 24 oras na sulba dayon ang krimen. Grabe ang Cebu Police sa nila, gibuhat nila para ma-solve ang kaso. Grabe mong pasalamat yun, sir. Samtang ipadayag ni Direktor Dalugdog nga dako kaayo og natampo ang komunidad sa kalampusan sa pagsulbad sa kaso. Akong gusto i-commend ang atong mga kaubanan sa kapulisan. Labi na diha sa Police Station 8, Talamban Police Station sa hinanali nga pagsulbad sa maong robbery hold up na nahitabo sa ilahang area of responsibility. Og usab akong pasalamatan ang kining maong mga biktima kay sila mismo very cooperative. Nag-kuan sila, nag-inform dahil sa atong mga kapulisan.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.